Nindota sa gipalit ni mama nga pagkaon oy. Dili junk foods. Kay katong junk foods kay makadaot man to sa kuan, kidney. Tanawa, sige na og kaon ng nani kini mga healthy nga foods. Tawa ko lawas oh, healthy kayo. Ganahan jud ni mama ba kay kuha kaniya akong mga favorites. Taysa, unsa ni pangalan ng pagkaon? Crunchy Choco Plakis? Basta, mao lagi ni, dili ni junk foods. Ay sa, nalagi layo lagi. Ay, kato maning nasa Baygon, katong pangpatay sa lamok. Hala, basig madaot ko ani no. Ay, wato rin kong sa unahan, kay ipatilaw na ko ni, kung sa bagyod ni. Ipatilaw ko ni. Hala, timing na si Roger. Ako din ang ipatilaw siya, ha. Hoy, Roger, gusto ka ani? Hala, Juyax, lagi lagi na. Gusto ka? Pagpalit! Dahil na, pagpatasan ni mo, Juyax, oy. Joke ra gani. Tilawi ra gud. Huh? Tilawan? Sige daw. Oh, ako ri abriha kay basig dagano nimo. Sige, abrihin na. Sige, maro pa kay ka ha. Oh, isa lang sa oh. Mga jud ka Roger ba? Lami, manggol, isa pa daw. Giurot naman nimo. Lami Roger. Ah, isa pa daw. Ah, so dili din ni makadaot. Kamsa, ngayon makadaot man. Naman ko ni Lion oh, katong parehas sa katol. Ala ka siya ito, makadaot diya ni. Makadaot. Eh, kung makadaot ni, ngano di mo kakuha? Nadaot man ko. Sa kalami. Gamay na lang kayo, boy. Busog na ko, bay. Ako na po, bay. Tinawan ako. Hala, oh. Lamig gidi ay. Uy, isa pa daw. Eh, tama na ay. Gabing ganiya ramang ka. Uy, kalami! Unsa kaya na iyang makaon gigunitan bay? Murag lami lagi na. Ako agi na tilawan bi. Juyax, Roger! Hala, Roger. Si Takloy. Hala, oh, takloy. Uy, pagbantay anak, kay ilugan kay na. Yurot na rin ni mo ba? Sumbagong na karon. Kusama na inyong kitaon, ambi na be. Eh, kuha ni mo ni. Pagpalit. Dili dahil na yung ihatag ha. Hala, isugang pakito oy. Sige, sumbaga ko. Kay sumbong ti ka sa kong kuya nga baksidor. Uy, labot, kagahin ako, ambi na. Bahala na ka dira oy. Uy! Daw, tilawan na ako daw. Ami ay. Sumbong ti ang kuya ng baksidor ba ito? Ako labot, basta ako, mabusog ko. Dili ka madlok sa kong kuya ha. Pabuta ko diya. Baksidor, kailsog na ko. Kuya, oh. Ayaw. Asa man nilabot sa mga makaon, Jax? Ami ay. Ya, muna nagkuha sa kong magkaon, oh. Ikaw ang kaon niyo. Ibalik na sa kumahod. Eh, Dili day ko. Kailsog na ko. Isog day ka ha? Ayaw di ba? Juyax, kuwang makaon. Sige, kuya. Ano, isog kay kahap, kanina. Ya, nakuha na ako, salamat. Ako na ninguton, be, pero wala na yung mga pangayo. Ble, wala sunod. Eh,